Mobalor sa kapin 28 million pesos nga kantidad sa heavy equipment nga ginagamit matud pa sa illegal nga pagmina ang nasakmit atol sa operasyon sa mga otoridad sa Cagayan de Oro City. Mga operator ugban pang nagtrabaho sa mga lugar, paspas nga nakaikyas pag-abot sa otoridad. Ani report ni Cyril Chavez. Upat ka mga unit sa Baco ang nakumpiska sa kapulisan uban ang Mines and Geosciences Bureau Region 10 atol sa gilusad nga operasyon batok illegal mining sa sitio Sendong, Barangay Tumpagon, Cagayan de Oro City, alas 2 Lunes sa kadlawon. Sumala sa kapulisan, mobalor og kapin 28 million pesos ang mong heavy equipment. Nakadawat matud pa og impormasyon ang otoridad sa giingong illegal nga large-scale mining operation sa lugar, butang nga ilang giaksyonan. Pag-abot sa lugar, naobserbahan pa sa otoridad ang daw bag-o pang mga kinalot nga ebidensya sa pagmina. Pag-adto nila sa area diretso dayon ng dagan ang mga tao nga nag-operate sa katong mga heavy equipment o ang uban is nag-sako sa mga gipanguha nga mga alleged nga mga mineral ores. Ana karon sa kustodiya sa MGB-10 ang mga heavy equipment. We are coordinating with other agencies aron nga atong mahibaluan usab kung kinsay mga tag-iya niining mga heavy equipment nga gigamit sa pag-engage sa illegal mining sa maong area. Padayon ang pag-ila sa kapulisan sa mga individual nga nagpaluyo sa illegal nga mining operation. Nagtuo kita nga adunay mga dagkong individual nga nagpaluyo gayud sa maong illegal nga kalihukan. Samtang sa laing operasyon, nadakpan kining tulo ka mga individual nga taga Maragusan, Davao de Oro. Human nga misulay og palusot og ana sa kapin 135,000 pesos nga kantidad sa gituang mineral ores sa Barangay Amoros, El Salvador City, Misamis Oriental. Atol sa checkpoint, namatikdan sa kapulisan ang mga sakong anaa sulod sa van nga gisakyan sa mga sospek. Nasayran nga mineral ores ang sulod sa mga sako nga walay igong dokumento. Gikumpiska among van ug ana sa kustodiya sa kapulisan ang mga dinakpan nga mag-atubang og kasong paglapas sa Philippine Mining Act of 1995. Kauban si Makoy Sempron, Cyril Chavez, 1 Mindanao.